Sakit bitaw nakatilaw ko daan yung utan na guys kay ganahan ako magbalik-balik og utan. Lamim gud sa kadan guys kay maglagemo bitaw gagi. Makalingaw sa dia tagub-tubon. Giputos ni nagdaon guys karon abot sa bay bagtik yapon sa di sila maglutay. Gusto lang karaan ha napapuling hangin nga mahudjot man. Matod pa nila wa ko na ikakumpara sa pagdengag daaning kahoy kay humot ko no. Pero makaanos-anos lagi pag imong ilong. Bisagan sa isog no daan ni guys basta kay musiga aw fights na kaato na kaning ahua pinunitan ra man nas kadalanan. Wa gadi kumos pagkugi guys kay bisan pagan sa kakapobre makakaon jud gihapon ka kana aras kadaplinan ag mga pagkaon. Kinahanglan na jud kay sibutas basta magisa ka kay mo gadi nagdaglasa. Aw gwa pa lang jud ko nagtipid aw limahon na kasibujas. Syaro di man imong ilog. Pero kay mahal naman lagi sibuyas, hindi usa-usa sa laman ta kay di pun magpalapit padaghan kay tag jis na rong buok ning sibuyas. Kining ahos og sibuyas guys, di gid sila magbuwag. Sana all din sila kaadto, partners din sila sa krimen nga ilahang pagabuhaton. Di man din magbuwag bisag unsang lutoa. Mao na nigpako guys atong gipanguha. Di man si ko expert og pangluto guys, pero sakad bitaw nga nagpudyo ko kanang ako rang isa didto sa Manila. Kung ano didto ko nakatunog luto. Mapagod magagluto kay mabuntas magkadi mo luto kami mong kanon. Sa gulan rin ang pakuna guys og sardinas kay wa na pagtas ng kuskarne. Maadyo ba ning sardinas guys kay taas ba ni omega 3 maadyo sa tuang kasing-kasing. Di pa ni ka kumpiyansaan basi makahurot pa kadani sa kakaldero. Plastic ra ni ang gihukaran guys kay wa na gadira ang bakante, wa nag mga bilo na hurot ng pangabuak. Ug mahimo guys di ta magsayang-sayang og grasya tilo kun gud tama ni namilit sayang ba po na uy madyo na ibahog. Paresan po daring tilapiyang piritong pinakrispy guys, di mak nakadugtugad. Okay kado guys, sulbad na katangang paniod to, nagasaka galong tubig, wa nang ngisi gatang ditek. Ug karon guys, sud ana pus panihapon natang pangitaan. Uban ni ko nandiyo kay mamuso tag saging atong gisahod panihapon. Kapaspas diri taon ko na niglatang guys kay agali matok na. Siguro din na sup-sup og dugo, wak-wak pa din ang dako. Pero kay wa malagbilay nga gianan padung sa sagingan, di mapugos pa tag lakas daning sapa. Pero maangay ba ko kay mahinlog ang tiil? Og di ana gazid guys, nanatay isa ka buok puso. Di mabud magsilbig isa rang buok guys kay tama na dapos tilaok, di jud makaabot sa istomago. Di pa dayon ta mangita pag gazid taglain. Di po mo angay muluto og ang angra kay injag na, hanggang mabitin. Okay, last na lang gazid ni. Kapoy ko libot-libot guys kay aghang maadtuan nga saging wa na naunhan ako silingan. Di ra pud ka kumpiyansaan ang saging grabeng haita. Kini mo ikinamak ang puso nga nakuha rong guys. Tambol ka adyo. Hi guys, mansong adlaw ninyong tanan. Di apo ko dari marang. Kining marang guys, pamilya ni siya sa kamansi, nangka, tipu, kulo. Sumana itang purma. Humot na siya. Kan ano na po ko tuig na po ito nakakaroon kong marang hapit tagad mo duha ka tuig. Ato na ning i-open guys. Wow. Di na ko kahurot guys. Nihatag nila. Ah! Dayo! Kini ko kahurot! Di na masilbi. Gusto ko. Tamisa ra ba? Ang tamisa. Hi guys! So darag ato ang gipangkuha ganina nga. Puso sa saging ato ang lutoon karon ato nga gisahon. Daris bukid guys. Basta ka mao ka mo diskarte. Di ka mabuntas kaya daghang pagkaon sa kalibunan. Prepararan na natin puso guys kaya dugar ba din natataro eh. Pinupinuhon pa ni. Magandam sa kudari og tubig butangan hagasin og suka kay karon di mapadjok bitagat ang ubod na noon. Agat ang puso ni kadto ni mapadjok. Butang og asin. Butang og suka.
Padaplin sa natang mixture na kay magtadda sa tada na itong puso. Langan ra ba ni mag-ukit-ukit para tadaan ni guys. Kay ug di ni mo kiton kay ingon ko makaduot kadaan ni. Dagli man kanimo bagang. Magamping jud ka guys ug mag-ingani kas puso kay makamansar ba sinis sanina makamansar gaynes kamot pero mawarang pining mansa sa tang kamot pero ni hugas na to sa teang suka ug asin. Ganahan kadyo kung magukit-ukit daan ni guys, satisfying magud kadyo maglagruk-lagruk magud ag puso. Kini guys, ug murag maputi-puti na, murag mauna na si jadi pud mo palabi ag ukit kay wala pa kay mautan. So, ingan-ingan ra ni siya guys, agutad-gutaron ra nimo. Ug mahimo imo adyo nga pinupinuhon og taman, sa ipatanggad lang pud nato dari sa teang sudlanan kay aron di manglagsik. Ini guys, puti niya antaron ning puso, dadagan ra pa dinig tagok. Mong gibutangan hagso kag asin ag tubig nga humuwan kay ang di sadya mapadyo. Ato yung anian guys, kay aron di maapil ag subok. Ug ganahan mo magluto ngani guys, mas advisable jud og mag-gloves. Ako wa man ko mag-gloves laman kay mura maghilos sa inyong kutsilyo unsa ditso sa inyong ang purso patay na inyong ko. Wadaan sa inyong ko kinabuhi. Pero adyo mo kabalaka kay gapo practice na ko karon suot og gloves kita bitong sa blaga ko nga ko gloves na kulad to kay aron lagi pang maprotektahan itong kamot pero ug mga inganim ko magiwayawag mga inganim maglisod ko unya kang hanaon ag ginawa diretso ka dinino mamatay inyong ko. Same process ra gihapon ni kay sa katong una nato nga gipakpakang puso mo ra gihapon imong kung gutad-gutaron ni nga na pinupinuhon sig tama nimo kay aron malami pud agatong utan kay magkakadyo ni bangil pala mas tilao pantug anta. Himan guys kumutan ning kuan og asin og suka. Katong atang gihimuwan ganina nga asin ug suka mo ug gyapon betang ikumot-kumot sa dugangan lang po na tag asin kay rong matangtang diri sang tagak ug kanang isabi tong apod mo guna siya mo natong dugangan asin suka na tanawa puti gyapon puso kay wa pa ni asin ug suka grabe na ning ituma aadyon din na tagkumot guys kay rong matangtang gajud tong tagak ni ja ug ijang apod halag maka utot-utot kada kinumot basta kay kumot istamos makaya. So guys, lahir ra dayjud si Jog magkamutan sa asin ug suka kay maputi ra jud sa taman kay sa una magutan mig ngani puso. Di naman makamutag asin ug suka kay wala lagi pa asin ug suka grabing pobreham lagi pud kaadyo. Amo ra nga buliburan og tekeg kanang aron matangtang ang nga tagok. Lahir ra dayjud magkamutan kay mimis kaadyo. Guys, di mag-o kay kining gitantaran na ning plywood haning giadyo hugas. Grabing hanga na piskag ang kalimutaw og kuan. Duga sa sibugas grabing hapdusa eh. Di ba niingan ko ni juga nina guys, nakani si Buda sa kos di kasi ni magbuwag tanawa. Tuman na po sila ron. Ingan na red technique sa ahos guys, imurang laparo-laparohon ang mga dagmot. Kinihang ilong guys, puro na sit bitin ni. Ano os kay ganina ra kong hinaling buntag. Muto haling, panihapon haling. Simple ra kadyo ning putahi guys, gisahon ra gyapon nimong mga panakot agi mo sa Buda sa ahos. Jog ma brown ay pa po nimo ilong dag mga kinumot nimo nga puso sa saging pang beeng ran nimo na naskaha. Anjay gisar gud pud nimo ng puso diha sa imong panakot. Nakasundog ra pud aning nanay guys kay sagag may pa maingan nimo imong kasagaran sa wa ug di gisang puso kanang sinuban betang kamunggay. Daghan pagay pwede mahimo sa puso sa saging mo ug di ka ganag sinunuban ug ini sa pwede pud nimo gakilawon lapuhan ra nimo gatimplahan nimo og panakot. Mura bag kuan kanang taong bitong kinilaw kakuan mo gana kasuway mo gana murag nga na ra pag style. Okay guys, sa tara ning dabdaban gamay jog maluto na atong butangan og toyo. Timplahan pag gamay karong napay lasa. Make sure nga nagbutang nimo toyo guys, medyo luto-luto na siya karong gamay na ra may kuwang, dabdaban na ra magamay wa na pahit na kadyo pwede na ni palisag rice. Alright guys, luto na gato ang ginisang puso sa saging. Lami ba pud bisag puso sa saging way karne-karne. Pum zika karne. Di ba siganahan kag sabaw-sabaw doy. Dugang sabaw, gusto ka pinama. Malumas ta sabaw. Tarang ba? Makalumas lagi sabaw. Dugangan pala. Pinamara gud. Okay guys, ito na nang ibalhin na rin. Daghan man dai no. Daghan. Upat ko ka puso. Siya ro mabuntas patadaan ni. Huway man, limbaroy. Gabi dito ko. Siya ro mabuntas pa basta kay kamao mo suot sa libunan. Aw. Wa joy buntas kay may sudas kalibunan. Sabi ko pag imong isabaw rin tubig. Di na kainin magkagdi ka ganag sabaw. Ini pagmay mo gusto di sabuan pa rin ninyo. Sila tayo pangutahan ninyo. Hindi. Kanaron ma. Di. Sabuan. Rep. Kapoy mo rin magluto ka.
Letter ni mo buto na pa na. Tanawa po dito, patanawa sila, tanawa ninyo guys. Guys, arang lamiar ba? Maadyo pagkatimpla na ho. We. Sambahan. Tilaw ako, be. Be, arang maila be. Tilaway tilaw. Pagtarong. Ah! Sibang init eh. Nud pa ng ilong. Samot na ng imong ilong na nakahungag. Pagtarong diya, maragagamo. Muta eh. Ilaw na, padugay-dugay. Jarag luwag, adyo na itos lugbalik sa kuan ha. Nya po na ta. Nami-ham. Tiya. Chamba, grabe chamba eh. Chamba, labo ganina, arang lamit. Sige pagkagkaan ginas ang gilutong pako. Ang sa mga kastorya ginas ang gilutong pako. Lami, pag ninja na. May minjaan. Guys, giganahan baga po sila sa giluto. Ako lamian mo po ko. Masig na tsambahan ba siguro po bitaw. Magong kasagaran dyan guys, ang itimpla is asukar. Proven and tested na pala na guys, mag asukar yung itimpla, asukar o asin. Malami-lami dyan po daglasa kumpara mo gamit ka na ng mga dugan ng mga kuan karon mga sapat ako na pampalasa bawa ta kay boghani di pangbutang daan. Basta dahil nung magiring na hinong tada na karuga dyan. Or ingan sila matulpos mga katigungan. Dyan na kayo makagabok na butog. Ngayon na. So by the way guys, da ako dari hilukorn. Kaya naman nanuroy ganin ritos karsada. Mais, tuloy 25 pesos tulo ka buo kung jago sa kabuog. Ikaw na mga hundoy gato nga umi ganina. So wala pa na mamurot ang duha. Kay magpudja. Di po si Jaka Adjo lami kay ngano gahi. Gahi si Jaka pagguwang na. Di po ko'y mangga dari guys nga garabing himasa. Di Yan po ninahoon taan dyan kay alas 6 naman kapin. Kasi nandiyan makuan dyan kung tawag na. Mabutdan ba? Lami ra ba na maglagamo ra ba ni ugma na naman na kanin. Maglagamo ra ba dyan guys. Ya. Lami ikadyo. Sagag may pamima. Bunawan mis among lula. Katong si lula na mga maitig. Igsuon tutos among lula nga inhani tatay. Karon pa ko nakarealize na sa madajipin na mo. Datong mga panahon na nag-iningan pa dyan ko nga. Grabe, lular ka ulit, laog dyan ang lulahan na. Pero karon nga nang mature na kumakanan ako. Saan mo kasi po na makay. Wala naman kasi po mahinug kay. Aral pa ka nang igmadya ka adyo. Isa pa gani ka. Nga na, siguro ka na ka. Dako palagig muta. Andiyan ang mga aphon. Mauna nga. Muta matag mangga. Mana nga kasabaan ni karon pa ko nakarealize. Ba nga amo, pang sadyo. So guys, dagang salamat ka adyo sa mga nitanaw karon sa atang vlog today. Excuse me. Nabusog ko. Magamping gihapon tang tanan kay COVID wa gihapon mulaya sa COVID murag samot man hinuon oy. Karon kunong adlaw guys, na record kuno nga kinadaghanan ko nag-test positive sa Pilipinas. Karong adlaw kinadaghanan sekad-sekad gani abot ang COVID. So grabe ka kulba sa paminawon. Kulba nga murag kalibog og hanit tidhod pa panigdi na. Murag or manipulate na bata sa mga mayaman sa mundo. Wa ta kahibaw. Only God knows. Walang never stop praying. Sanay ka istorya nyo guys. Adaw, gajud mo ka undang ug ampo. Buntag ug tuhapon. Ampo jud mo panunay kay. Ora jud panlaban sa mga kuan karon mga nahitabo sa taang katilingban para protektahan pud ta sa Ginoo ba di pud ta maindunggi sa dayon. So guys, thank you very much for watching our vlog today. See you tomorrow. Tomorrow is Sunday basta di ko mag-vlog ugma. So tan-awon laman depende sa kuan. Kalihutan ng mapon. Thank you very much and I'll see you tomorrow. Adi uday. Mo pwede pag-ingon na nga dito kita makita o nga. Siguro. I'll see you on my next vlog. Karon may insakto. Bye guys!